Yahoo! Hi guys. Tanawa diri guys. Daghan kay sugnod. Oh, diri panggaling man kanilang kahoy, ang tawon. Mo nilang machine ay. Di galing sa mga kahoy. Oh, sa Pilipinas pa ni wala na gi. Tuloy ni duwa. Kadungon. Sugnod ganis Pilipinas, lagihang naghanang sugnod oh. Oh. Kawaw kahoy tanan. Grabe. Sugnod. Nara, ginaling na oh. Galing na mga kahoy. Grabe kadaghan sugnod. Oh, wow. Grabe, sugnod. Woohoo! Oh, nagsugnod diri. Uy, galing ng Ramon Boy. Sa golf course. Tara sa golf course. Tara lang galing. Nice kayo. Nice. Ang sugnod. Oh, nasugnod. Uy, tara, ging. Lagyan kayo sugnod, ging. Tara. Grabe lagyan sugnod ka. Woohoo. Beautiful Dubai. Beautiful. Tubig sa aming doggy nga badlongon. Narot na. Club States. Tesla U ang clubhouse. Club State Clubhouse. Okay, gikuran ng green king construction ng tag-iya sa iyang balay. Wala ni under ang fountain this time. Ooh, very nice tunnel. Nice tunnel. Hi Goldie. Goldie. Hi. Hi, say hi. Paglumun kayo mi. Nakaihi mi sa gabi sa living room pa. Nay nakaihi ba? Grabe ka lumun ni Ro. Nakaihi. Nakablingot lagi ni oh. Blingot ka yung fountain. Lagi lang piyuhan. Holiday ba o pila ka adlaw so wala yung mga workers kay holiday. Ang mga katabang mag-duty. Kaluoy sa mga inday. Thanks for watching guys. Ooh, birdies. Hi birdies. Hi. Hi Nene. Tara birds. Nakadumag ang birdie. Hi birdie. Birdie. Hi birdies. Nakadumag siya. Nakadumag sa bird.